Congratulations! Ikaw ang kanya na, winner. Ang palibreng bigas. Full yan? Pastira? Ano full yan? Ikaw, pikangin kan mano nito nga abadji. Ikaw ang beneficiaryhan, Barangay Santa Cruz. Red rice. Okay, makadi kami. Pagatod lang. Padis? Kay libreng bigas la, bugas lanay. Oo. Makadi kami. Warang iya dida. Pero, ano ka man niya? Rinaldo Girante. Ay, nanay. Ay, ka nala 13. Ada yan ang beneficiary yan ang barangay bigan, yan ang awit. Pero yung papa, ikaw kuno anak daw ang kanto nito, palibreng bigan. Ano nito nga abadji? Ha? Sige na na. Iyan na lang nag-receive. Kuan, iya anak. Kan Rinaldo Girante. Makati kami.